kayo nga pribilehiyo na to sa kadako pa kayo na to nga panguro na dawat ikan sa kamot sa Ginoo nga pabilin mo tagang buhi. Tiyaw ni mo nang isuod nga di pa lang dugay. Ito na yung mga ano sa itong adlaw rin nanapoy kung ano ay ko sigurado kung nag-ampol pa kung Ginoo pero luna no sa Ginoo na ito din katong sa tukod no sa lagi pero magpapamon kung maghilain ka kwan pastor luna kayo kung natas Ginoo yun nga sa taon kay karon na to ang mga kung nagdagan kaya mga nagsulod-sulod ng mga panghitabo ba namatay muna na alam po kay sa Ginoo panahon na kay hindi magkukuha sulod-sulod ng mga pag-idol dito hindi ba virus muna na ang ato yung mga ito magamping na kita nihingon na mapunon ka rin mga nakuha ng mga tambal mga tungkol ka rin katupang mahadlok ito ibitaw sa mahadlok ito sa kanang injection, kaning vaccine, mas maayos siguro palit lang tagatong na yung mga tambal ang gusto sa mga tingkuan ka rin kanang yung BCO no? Virgin coconut oil mo na kuha na ila siya mura butag nag-promote ang ino pero ato na nakuha na nga dito makuha na magpalitaan na hindi po bitong mga tanong po bitaw sa manang luya niya anak mamanigin ay po ka muna ginagamit kanang luya bitaw labi na nagkarat-karat ang natuang mga tuglan usa ko luya na yun kanang uban ayaw naglaga-laga huwag ginay usak po na mga hindi mo po itong ikindi bitaw hindi mo ba pagkarat sa tuglan hindi mo din ang itulo na kuhan ba una nga kuhan itaron kay grabe yun ang kuhan grabe yun ang ulga sa kamatayan mo naman nagingon dun sa Bible nga pag doon na bitaw ang Ginoo balik sa kalibutan ingon mo ulit isulti yun di Ginoo Jesucristo nga sa diha nga naana siya sa danghaan naana sa sepultahan nga mo hapit na siya mo kanaog sa kalibutan mahitabo ng mga buta nga giingon niya kamatay bugod sa gubat dagan kayo mga buta nga gisgutan ni Ginoo Jesucristo o ako nabantayan dito atong basta karon si manahuna akong nagkuhan yun nga ang Rusya kaya pa mga nasod ba na mga nasod sa kalibutan ba sige sila gamit o kaning sige sila o invento o mga sa tawag mga armas nuclear ba nga mura magpanghasik ba napag ito itanaw na ko ba nga tanaw na ko itong ingon dito nga 15 most dangerous weapon of the world. Kana pa ba? Abi nimo naa dito ang ikapito, murag ikapito, di ko masayo murag ikapito, ikaulo. Nga dala gitawag nila mass destruction. Kana dito ang nuclear weapon kay ilang gihimo nga gitawag mass destruction pagkan ang mass destruction ma'am nga kanang kuan nila chemical weapon, virus ang tawag ato yung virus nakalimot ko ato. Kaya inig buto ato nila yung kuan, inig buto ato nga chemical weapon. Ang kailangan nito, kada bitong ang kulor bitaw sa medisina nga naa dito sa lid bitaw ila man tong ipakita, murag ikarga ra man dito sa rocket. Murag rocket ba? Mo kinain kaya lang niya. Mubuto ba na siya? Naa dito nagkasagol ang katong medisina ang color green o color yellow duha na nakabuo ang tawag ato gitawag siya mass chemical weapon mass destruction kay kung mubuto to bisag dili pa tama kuan bisag dili pa tama igo ato bisag dili sa ato nasod to igumba ipabuto kurog kita kay ngano ang hangin ba naglibot ba na gitawag man to siya pandemic unya sa hangin siya mag-agi. Kisa may taong mo ginawa. Muna nga makaana kita ba nga ang pagbalik sa tinudugong na bigay. Muna nga
isa sa mga pagkuhan ginako dito po sa mga tao, kay kini karon doon man kita sa kitang ug kamatayon. Ato yung ayon paguna-una nga pagmamatay ang tao nga walay klaro siyang kuan relasyon sa Ginoo. Impierno magid ang giingon sa Bible. Padulong magid sa impierno ang kalag. Unya kung kini bitaw magpailan bitaw ta aning kalibutan, pailan bitaw ta sa mga butang ini nga kalibutan na atong makita. Dili bitaw nato mahatagan og dako nga pagtagad ang Ginoo. Mura ba ako nabantay ba si Satanas, ang gusto niya nga iyang lingino atong panahon ba, iyang bitaw tang dula-dulaan ang una-una para nga dili ta makakita sa mga mainungdanong butang nga angay natong i-priority sa atong kinabuhi. So, ingon ang si Kristo nga ang kalibutan mahalaw. Iyon pa niya matod pa niya pagsulti, ang langit ug ang yuta mahanaw, apan ang pulong sa Dios magpabilin sa walay katapusan. Walay katapusan. Sa to pa, ang pinakabilin sa atong kinabuhi karon na tagaan atong pagtagad, mao gyud ang pulong sa Dios. Kaya ang pulong sa Dios mo ora gid mawala. Ang langit ug ang yuta mawala, pero ang pulong sa Dios magpabilin. Nagapamalan bitaw ko kuan ba, Bradboy, nagkapamalan ko ba? Ngano niingon man ang Ginoo nga ang langit ug ang yuta mahanaw pero ang pulong sa Dios dili mahanaw? Panahon kay nga ikaw ug ako buhaon ta sa Ginoo. Panahon na bitaw nga ang Dios wanis kalibutan aron sa pagkuha sa mga pinili niya. Kini kalibutan na atong gipuy-an, isugin na sa Ginoo nga iya kining silutan sa kalayo nga walay pagkapalo. So ang expectation sa mga tao, bisan pa sa mga nagatuo nga posible nga matuman ang pulong sa Dios, nga masunog ang kalibutan base sa ilang study sa science. Ilang kumituhan nga ang kalibutan di madugay ng buto, mahimong kalayo. Muna nga karon ang mga mag-itang mga nasod sa kalibutan, nag-develop sila og mga sakyanan para makaabot ngadto sa outer space, para makaabot ngadto sa ubang mga planeta sa kalibutan. Kung ilang nakita ang planet Mars, nga matod pa bisan si Elon Musk gani nag-develop karon si Elon Musk og sakyanan nga kanang Mars o kani kalibutan, mura na lang nagwadto kag gikag Mindanao adto og Manila. Kung iya na ba mura maghimong tourist na lang. Napay nasulti sa kung anak pod nga nag-research sila nga ang plano pod mga igsoon sa NASA na magbutang sila kanang gitawag og murag gasoline station sa bulan. Kay so kung naay paglantaw sa mga bag-itang tao sa siyensya nga kinunyang ato ang planeta, kini ato atong universo, mahimo na lang ni murag ito og tourist destination, umaabot yung tourist destination sa mga tao. Kay kung imong lantaw may igsoon ang planet Mars sa ilang pag-study karon nga ang planet Mars pwede yung kuno nga ma-restore ba. Kay ilang magigituuhan nga kanang ang planeta kanang parehas na sa planet Earth sa una, karon nga buhit na planeta na matay lang na. Kay sumala sa ilang study ang mga nanagpuyo diha na parehas karon sa kalibutan nga sila himo ba og kana bitaw mga sa diretsyo ng pagkasulti para nito malangan, ay tapok ikulo ang pinakaulang nuclear war sa Mars. Muna ilang ituhan, kaya sa ilang pag-study dito, naapagin ang mga pundasyon sa mga building, na ay syudad, kaya ilang nakita. Muna ko yung basahon ang mga history sa na-discovery karon mga isuon sa kanini ang katong ilang iulang ipadala dito, ang curiosity, ang kadokan ka ng perseverance. Muna ka sila, pero naghimo sila yung theory, sumala sa ilang na-studihan, nga ang kanag ikulong napita, kani akto, pareha yun na sa planet Earth. So, ang naka sila sa ilang karon nga maghimo sila technology o pamaagi, ang NASA, o yung ni Elon Musk, kinsa pala, napalain karon nga mag-iitan na tao nga nag-develop o gihapon, may tingon sa technology, nga ma-restore ko na para mapuy ang tao. Kaya ang ilang pagtuo, kini atong gipuy ang kalibutan, di na gini madugay mo explode gid siya. So ang ilang pagtuo, ato sila dito kay for English mo explode ang kalibutan, at least na-preservar ang ilang kinabuhi, na-preservar ang tao, napay mahibiling ang tao. Ini nga universo. So mao na mga igsoon nga isa pud karon bisan gani ang kuan gani di ba ipangingos gani lang nga
kani bitaw sa climate change. Tanawa gud karon di ba atong miaging pagkainit gyud kayo. Grabe gito. So, init pagayo ang kalibutan, usa kuno na sa epekto sa bitaw og climate change. Pero sa tinuod mayson kita nga mga Bible believer, kabalo kita na preparation gini o fulfillment gini sa prophesied ni Jesus Christ nga naa na gid siya sa dangaan. Dili na gid siya padugay mo balik. Muna nga kitang mga Kristohanon, gikinahanglan nga atong mapalamdan ang atong mga panglantaw may tungod sa kalidad sa atong pagtuo diha sa Ginoo. Labaw sa tanan mapalagman pud nato ang mga gamot sa atong pagtuo. Mo ginikudlo sa Bible. Muna nga karon mga kigsunan, padayon ka sa atong topic, atong isgutan. Mga usa na ka bulan kapin, di ba akong atong ibasa mga igsoon o nahimong series na ko ni kay akong ilang taon ba naman ko kay mag-study ko ba magtuon bitaw ko sa Bible niya akong i-deliver bitaw pagka Domingo usay di na ko mahulog ang akong natunan kay ma-focus man mahulog man atong oras mo na ang hitabo ako na lang siya nga gibahin-bahin. So ang ato diri magsuon nga gibasa ato ilakbay ko yung isa ka buwan ang kuha dito, a blessed man is the responsible Christian. So, mo ni siya ato ang topic ng isgutan. Unya kini siya naa ni siya itong tulong ka punto. Ang tulong ka punto ani number 1 is worship, number 2 is truth, number 3 is the preaching or the message. Pero sa milabay mo sa kapulan kapit, naarata na lang sa word ng worship. Di ba? Ya sa worship ato maging kuan ba takot-takot ginato kuan ba nato ba kay mas maayo maguna nga madod pa nila nga kung magkaon bitaw kuno ka ako kita kuno mga tigulan na kita ng mga dadidaran pag magkaon kuno ta style kuno nato pag gani kuno na pino pa kayo idiritso ng tulod lamun na lang ingon pa nila kay ingon pa sa mga doktor kung mukaon kuno ka dapat nga ang imo kunong mukaon kuno ka imo gid sa usapon pag-ayo para ma-digest ba aron nga inigtulo nimo ang tanan ng mga elemento sa mga pagkaon ma-absorb sa imong lawas kay pino man pero sa kitang mga labi na bulang ng ipon inikaw na labi na litso manok bago usap na diretso nagtulon kay langan ano kani usap ka gutom tiyan una nga usahay natay mga kana gitawag nila sakit ka ng usa tawag na dispipsa paglisod pa kini ba mga edad-edad na kasi Sister Lily ni Brad Toy di ba birthday ana sa ako okay na yung problema so kung ato punta dito sa espirituhan ng maisol ng pagkaon kay ingon kaya ang Bible nga ang tao dili mabuhi sa tinapay lamang kundi sa matag ulo ng magagawa sikat sa baba sa Dios usahay kita maisuon magdali-dali na ba kayo sa conscious bitaw kay ta sa atong oras niya pagkatapos magbasa tag Bible murag dili kay nato kuan ba dili kay nato masabot o unsay gusto sa Dios nga mahitabuan na munang ato pud nga Kristohanon kinabuhi mura pud ta kakalibanga muna daghang mga Kristohanon karon nga ang uban bisa nga tigulang na mo kay sa pagpangalang dugay naman ang sama na mura magbata ngano man nga mura magbata tungod kay wala kay nila sa espirituhan ng pagkaon, wala nila ay ma-digest ang mga pagtulon ang ilang nalugan. Muna nga ako nagka-realize ko nga nag-anak ko, tikulang naman kung anong dili man ako tarungon o kana bang kuan din pagtuon ang Bible. Muna bitaw nga, doon po yung mga pastor nga magwali, lugan ako ba siya nga, wala ba? Hindi si pastor, tinigulang na gini. Kung sa kanilhanan sa pastor ko nga tigulang, tinigulang na kana ko nung wali, tagsa ka oras. Kana ko ng mga preacher nga mawali, dugay kayo mahuman ang wali, mga tigulang daw na. Unya ko mga igsoon, pag magwali po kuno ka, ang mawali mo po, 30 minutos, mayon po kuno na yung hindi si pastor, klaro, hindi kakat, wag ini tulog taro, kayo po kay wali. Kana nga mga panguna-una kay igsoon, dapat wala ko yan na to. Ang importante, hindi nga, kuwan yun, gana bang, tama-tama ba di kayo muna itong tinunto, mamanay kong madunggan dun sa mga kaya po ubang mga pastor ba nga magkuhan. Pero ang tinood mo, kinanglan mo, spend kita o panahon kung magtuon ka o maminaw ka sa pulong sa Diyos. No? So, muna nga,
Ato milabay mga isod ng mga bulan, ato gani sa pagkakaroon, kung kabalik-balik lang ini atong title sa tuang sa school. A blessed man is the responsible Christian. Pwede na kung naghanap kuha nito, na natingkong nga outline, ani? Kaya naapaman ta magsud sa atong milabay nga bulan, naapaman ta sa word nga worship. Kaya sa worship, naitulo kabutang nga atong upat kabutang nga itong iskutan dito. Una, itong thanksgiving. Sunod, praises. Din sunod, unsa ganito, prayer. Din tapos, kanang singing. Mo man ato upat ka butang atong iskutan sa worship. Unya kada isa ka butang ani, na naman po mga butang dito, na naman po mga point dito nga ato ang kuan ngano nga maka Thanksgiving. So unsa man gyud ni kaulugan sa Thanksgiving? So ato na discuss, di na to balikan. So karon nahuman na gid nato ang word nga worship, dili na punta sa pulong truth. Og natuog yung kumikso nga kini sa pagkakaroon introduction ko niya may sagutan pero na makuha ni. Pero ato ni basahon ng isuon sa balik ko lang ka na nakubasa Salmo Kapitulo 150 Salmo 146 uno ngadto sa 6 katagka ni ginato ni balik-balik pero sige lang balik-balik kung gyapon nato ni matud man ni diri basahon sugod sa verse number 1. Pagdayeg kamo sa Ginoo, pagdayeg sa Ginoo o akong kalag. Samtang ako buhi, ako mudayeg sa Ginoo, ako muawit o mga pagdayeg ngadto sa akong Dios. Samtang ako magbaton sa akong pagkaingon. Ayaw ibutang ang inyong pagsalig diha sa mga prinsipi, ni diha sa mga anak sa tao, diha sa dagkinsa walay tabang. Ang iyang gininahawa mo biya, siya nagabalik ngadto sa iyang yuta. Niya kayon kaadlaw ang iyang mga muna mahanaw. Malipayon siya nga nagabaton sa Dios ni Jacob, ingon nga iyang tabang kang kinsang paglaom anaa sa Ginoo nga iyang Dios nga mihimo sa langit ug yuta, sa dagat ug sa tanan nga anaa niini, nga nagabantay sa kamatuoran sa kahangturan. Mao ni magisuon ato tas pagampo. Makagagahong ubuhi ng mga Dios. Ako nagahangyo kanimo Ginoo nga imo akong tapunan sa imong grasya. Nagi sa ginilong dugo ni Kristo Jesus na among manluluwas ug among Ginoo. Ikaw ang Dios, magpasaylo ka namo sa tanan namong mga mali nga imong nakita. Kay dili man pud mi Ginoo perpekto nga tawo. Kaming tanan bisan ako nga nagawali sa imong pulong dili mi Ginoo hingpit. Busa tabangin ni nga magka-kat-on mi paglabkaw subay sa imong kabubuton. Niya na kami Ginoo ning naghinapos nga kapanahonan sa kalibutan. Ug ayaw ta itugod Ginoo nga mukubol ang among kinabuhi. Nagampo kami kanimo nga imo kami Ginoong Dios nga tabangan ug imo kaming hatagan Ginoong Dios sa imong balaan abono para mulampo para Ginoong himo nga magkapamong kami sa mga bunga Ginoo nga imong gitinguha na makita sa among kinabuhi. Ako nagampo kanimo Ginoo sa karon bisan sa among igsuonan nga may dangat sila karon Ginoo dinhi sa among balay tiligumanan katong wala pa dinhi aron nga sila Ginoo makasugod sa pagpatalinghog sa mga bahin sa kasulatan nga amo karon Ginoo Dios nga paghisgutan. Tabangin kami Ginoo pagsubay sa imong mga dalan kay wala kami aran mahimo sa kung galing mo wala ka. Akong giyangyo Ginoong Dios, balaan Espiritu Santo sa ngalan ni Kristo Jesus. Ikaw Ginoong Hesukristo, niya karon sa mong taliwala aron pagministeryo sa imong mga pulong nga amo karon pagatugyo. Dalay ko Dios sa ngalan ni Kristo Jesus nga mo manuluwas o Ginoo. Amen. Okay. Dito ta karon mga igsoon sa paghisgot sa ikaduha nga bahin sa mga kanang gitawag responsibilidad sa usa ka tawo nga luwas. Unsa ang atong responsibility as a saved Christian? Ang ato pang obligasyon, ang atong katungdanan ingon nga mga Kristohanong luwas kay nama pa mga Kristohanong dili luwas. Pero kita di kita musugod og dili kita nakasigurado sa kaluwasan mo na nga hisgutan nato ang atong bahin. Unsa ang angay gid natong pagabuhaton. So mo ni atong hisgutan na kita mosimba sa Ginoo. Ikaduha, kinahanglan na kita mo barog sa kamaturan. We stand in the truth. Mo na magison. We worship unto the Lord. Number 2, we stand in the truth. Mo ni atong kita. Verse number 3 sa maong verses na itong ibasa, diha ta manungkad sa itong ikaduha nga punto nga isuon kini kabuntagon.
ug sa moabot pang mga Domingo, no? Matod pa dili, ayaw ibutang ang inyong pagsalig diha sa mga prinsipi, ni diha sa anak sa tao, diha sa kinsa walay tabang. Versikulo 4, ang iyang gininhawa mo biya, ang nagabiya, siya nagabalik ngadto sa iyang yuta, niya na gayon nga adlaw ang iyang mga una-una manaw. Mo gina may tabo kay so nganong nag-ingon ang Ginoo ayaw salig sa tao. Kay ang tao magso mamatay magud. So mo na atong isgutan karon dire. So unsa mga igsoon ang kamaturan nga atong gibarugan? Ang giingon sa bersikulo 3 igsoon ayaw ibutang ang imong pagsalig sa tao. Kana na pagkasulti wala na pasabot igsoon nga di kita mo magsige lang kag suspisyo sa tao. Pero ang ipasabot ani mga igsoon ba nga kanang imo bang panginahanglan, kana ba nga imong paglaom ikarga nimo ulos tao, gitambagan ta sa Ginoo nga ayaw o ikarga ang imong paglaom, ang imong pagsalig sa tao. Mo na giingon diha sa atong nabasa. Now aron na atong para gyud mag-isog na malipunan ta nga mo dili kita mo kuan mga igsoon. Okay, doon na pagoy mga causes ato ta sa mga causes igsoon ngano nga naihigayon nga ikaw mosalig sa tao. Gani igsoon bisag kami amo na ginang na-prove sa mong kinabuhi nga say unang bata unang-una amigo kay nako ni makatabang gini nako. So nandiyan na namo pagkadaghan na magsuod, pangigsoon, pagkadaghan na magsuod diha sa division, kadaghan na magkaila, muna nga, nagtistigan na ginanamo. Dili na kay kanara kay Islam, muna nga, ang Biblia, dili yun masayo. Di lang ko mag-mention ng ngalan na, pero basta kay ginamit, kaning pastor, sundihin niya ko pag mo pasal sa Joshua sa kininiang Juan, magkapasal niya ni si Joshua sa Juan. Ang yan tawag pag ni Joshua, pag ina, sige na, ay problema na, ipahala ni mo. Maayo kayo gusto magpasalig-salig. Na yung mga tao, yung mga gusto na maayo kayo magpasalig-salig, yun niya, pastor, may problema. Ina lang na, ang importante na ipasiguro ng ni Joshua, na magkapasal lang din siya sa kininiang Juan, kaya makapasal, wala yung problema, pastor. Manikamot yung kumutabang yung ko. Ya, ako anak, tawag ko niya siya. Ya, kumusta man yung pagtingog ko? Mana, pasal niya siya. Ya, kumusta man na? Ano yan yan? Ako na posisyon niya. Ya, kumusta man na? Oh, kuan, kanang, ang yan tawag ito, anti mo ko. Ako na anti, kanang, gracias Ginoo. Ipasal siya ko, pila may imong kapiritso. Kuan siya, 84. Kuan siya to, kanang, 11 ranking siya. Pag-abot na dito sa RQA, 11 po siya. Ika-11 siya. Kaya nagpag-RQA man din siya. Pero mga gusto, hantod ron. Pag-abot na, idoon lagi niya. Kung sa'yo nasuti, hindi ba? Hindi ba dyan pa? Hindi mo kapasalian. Nakakit mga igsoon. Muna nga, ang poses, arita sa poses mga igsoon, naihigayon, nakita na sayot tas kamaturan, pero usay asay na to ang kamaturan. O impis na sa Ginoo na to ikarga atong pagsalig, dili na to mapunting dito sa iya. May naidaga mga tao kusog kay magpasalig-salig. Huwag kinay kusis. Nga, na mga tao nga may istorya nga kuan mo na hinungdan nga imuhang paglaro imbis dito sa Ginoo, makuha mo, ma-divert ninyo sa tao. So muna din iso nga. Unsa man ang atong responsibilidad? Ingon nga mga luwas na Kristohanon, ang isulti sa Bible is mubaron ng ligtas sa Ginoo. Unsa may mga butang nga angay natong barugan? Mo na ito rin iskutan karon, pero mo ni ang boses nga nga dunay mga tao nga musalig sa tao tungod kay unas tanan na ay mga tao mahilig kay mong pasalig. Ay problema ako itabang nimo. Daghan mo anang suon. Ang bersikulo ito is nabasa, bersikulo 3, ayaw ibutang ang inyong pagsalig diha sa mga prinsipi. Muyon yan ikang prinsipi, nagkomposisyon na. Prinsipi God, sa ilang panahon, kung ka na punong prinsipi, anak na sa hari. O sa kita nga, sigurado gini makasunod niya kung kuhan, kay ganang kuhan, nagkomposisyon din kay kuhanin. Di ba may anak na ito ang una-una? Di ba mga anak kita mga kay daghan man po makita po nato nga sayo nang nakasulod kay naay mga bakir-bakir maupod ta pero kay naa luwas sa talay kung utas kalibutan.
So, ingon ang Biblia mag-isod, maunay kamaturan o dili gyud di mautlo, ingon siya nga, ayaw ibutang ang inyong pagsalig sa tao. Higit. So, ang hinungdan pa mag-isod nga kita ma-divert atong pagsalig ato sa tao, kay naay mga tao nga makabuhig patay. Musulti, mag-isod, grabe ka, makasalig ka. Karon dili ta mag-isod sa kamaturan, unsa man ang isulti sa kamaturan, mahitungod ining pagsalig og tao. Dito ta mag-isod sa Jeremias. Ang una natong gitukit karon ng suod, dili kaning nga mga point dili sa gitaw wisdom in the truth. Number 1 mag-isod, kanang gitaw mag-isod nga maayo kay mong pasalig. Maayo kay mong pasalig-salig ba? Oh. Ato basa tanaw mag-isod, unsay gisulti sa Ginoo, mahitungod ining pagsalig og tao. Ato ta sa Jeremias kapitulo 17 bersikulo 5. Unsay gisulti sa pulong sa Ginoo? Jeremias kapitulo 17 versikulo 5. Matod pa niyo. Nabasa naman nato ni sa pagkadagan, baligon na nato ni para ma-refresh. Mao ni ang gisulti sa kamaturan, mo nakita wisdom in the truth. Mutintog ta lang sa kamaturan. Unsay giyon? Sa inyo nagasulti ang Ginoo. Tinumlong ang tao nga nagasalig diha sa tao o nagahimo sa ulod nga iyang bukton o kang kinsang kasing-kasing nagabiya gikan sa Ginoo. Tanawa sa gisulti sa mga bersikulo, tinumlo ang tao nga mosalig og tao. Tinumlo, gitunglo ta sa Ginoo. Mo na pag-isuon nga kini bitaw mga tao nga gusto kayo mo pasalig o may problema. Ako'y bahala nimo. Sultihan ta kagalugdo ng tulo. Mo na makita dili kita magsuon naay advice kay Ginoong Jesucristo. Dili dautan nga mutabang ta. Pero mga igsoon, kung kita gani magpasalig sa tao, lahin na ng istorya. Ingon na pala ang kasulatan ng igsoon, tinumlo ang tao na musalig sa tao. Kung doon ay dagang mga tao musalig di mo, may dakong posibilidad na kanatawanan na divert ang niyang pagtuo ng tos Ginoo padulong ni mo. So, ulit ako, kanatawanan na yung siyang tinumlo, kay misalig din diyan mo. O ang Diyos mo igsoon, dili ra kay sa itunglo, apil pugka nga nagpasalig. Kaya nga naman, ang gusto sa Diyos nga atong tindugan, nga atong ibutang sa wala sa tao, nga sa Diyos lang kita musalig. Usay makita problema mga pastor, ni pag ko makita ang Diyos. Kung may problema may kita makakita sa Diyos, kaya gisulti na sa Bible nga bisan tinato siya makita, pero siya nagtanaw nimo o naminaw sa imong mga pag-ampo kung tinutan nito sa Ginoo. No? Nakakita siya nato, nagtanaw siya nato, naminaw nato, pero kita rin makakita sa ilang pero sa kanya, nagkanuligid siya naminaw nato. Mao na magsud nga ang nagpasalig o ang musalig mao ay ingon sa Isaias. So ako nang naisgutan sa Jeremias 17:5 nagsulti ang Ginoo tinumlo. Dili ta magsuon sa nagpasalig o sa misalig unsay gisulti sa Dios. Sa Isaias kapitulo 31 bersikulo 1 hangtod sa 3. Kay kita sa Discord man ta. Atong ginitun-an mga igsoon kay para mapaladman nato ato ang atong impormasyon ba sa Ginoo. Kay ako nakita igsoon mao gini dagat ron. Ngano bitaw igsoon nga naanay gitawag og COVID-19. Ngano na ana ang kini gitawag og Delta variant. Ngano na napod ang kini gitawag og Alpha variant. Daghan pa mga variant. Kana mga variant mga igsoon pag-evolve na siya gikan sa COVID-19. Ang COVID-19 nag-evolve niya kung nag-anak ka grabe, mauna na mag-isuon ang mga gitawag mga variant karon. Nga nang nahitabo na mga isuon, tungod kay ang tao misalig sa iyang kaalam. Doon ay ingon ako ba, Pastor, ang China may nagbuhat na, Pastor, tinuod niya na. Pero kanang magsuon nga gihimo sa China, katumanan na sa tagna sa Ginoo. Kaya kinig yung sakit ng igsoon, ikuan mo na manegosyo. Karon ang tao misalig sa iyang kaugaling kaalam. Ang mga tao nagsinaligay na sa tao, wa na musalig sa Ginoo. Nga naman kay ang tao kung igsoon mahilig kay magpasalig. Okay. Diri ta igsoon sa Isaias 31 bersikulo 1 hangtod sa 3. Unsay giingon? Kaalakutan ngadto kanila nga nagalugso ngadto sa Ehipto alang sa tabang og mosakay sa mga kabayo og mosalig sa mga karwahe tungod kay sila daghan.
o diha sa mga magkakabayo tungod kay sila husgan kaayo. Apan sila wala nagalantaw ngadto sa balaan sa Israel, ninangita sa Ginoo. Amo na, bersikulo 1 na. Nisalig mga igsoon sa Ehipto, ako itagsa-tagsa lang pasabot. Sa panahon mga igsoon nga dunay crisis, gutom, o uban pang mga kalamidad sa ilang mga panahon sa una, ang Israel asa dagan Ehipto. Kay sa Ehipto, daghan kay dito. Sa Ehipto mga igsoon, grabe kadaghan ug abot. Sa Ehipto mga igsoon, daghan kay makaon. Sa Ehipto mga igsoon, gamahanan nilang sundalo. Sa Ehipto, daghan kay sila karwahe. Muna nga, unsay crisis nga moabot sa ilang panahon sa una, ang Israelita, asa dagan padulong og Ehipto. Unsay sulti sa Ginoo, ngadto ining mga tawanan nga moadto, pag naay crisis, ato ta Ehipto. Pares sa Pilipinas, pag naay problema, ato ta Amerika. Kaya karon, bako naman kung karon, problema. Pag naay problema, ato ta China. Muna karon na, ingon ini mga igsoon ang nasulti sa Ginoo sa katawang ng Israel sa ilang panahon. Niingon ang Ginoo pagsulti nga tungod kay yung tinitayson apan sila wala nagalantaw ngadto sa balaan sa Israel, ninangita sa Ginoo. Kana na yung igsoon nga salig kag tao, salig kag nasod, salig kasagaw sa tao, nagpasabot bibiya na sa Ginoo. Suko makay Ginoo anak. Kay usa man na kapaagi sa pagsipag Dios. Padayon ta sa bersikulo 2. Apan siya usab maalamon. Kanang pulong siya may nagisgot na sa Ginoo. Ang dimensyon na ng apan siya usab maalamon. Ginoo ang ipasagot anak. Apan siya maalamon o mudala sa dautan o dili mubakwi sa iyang mga pulong. Apan mubangon batok sa balay sa mga magbubuhat ug dautan o batok sa tabang. Tanawa, batok sa tabang gikan kaniya nga nagabuhat sa pagkadautan. Kana ning tao mga igsoon nga magpakitabang sa tao o ang tao ko nga nag-offer nga tabang, ang paglantaw sa Dios alang mga igsoon dautan. Nga naman mga igsoon nga dautan man ang tabang ka. Kanang ikaw nagkalisod unya wa ka nagpakitabang sa tao, pero ang tao voluntaryo na mitabang nimo, maayo na. Pero kana bitaw ikaw nga nanakas sa kalisod, ato ko ni kuwan, ato ko ni Pastor Iramis, ato ko ni Pastor kana, ako ni kuwan labi na sa mga pastor. Mabitaw na nga nanay magpadugog-dugog pastor kana, nag-ampog ni sa Ginoo og luti, unya hangil ko nimo Ginoo, hangil ko sa imo pastor kay iampo ko sa Ginoo, iampo sa Ginoo nga mabayran ta na mo ning lutihan. Nagkinahanglan ni pastor ug wala kadako nga kwarta. Ang uban na mag isuon gyud, okay na siya ampo, okay kay na, yapo na iampo nga. Labi na mo ikaw na yung nga kanang ampo sa Ginoo pastor nga mo mga kaigsuuna mo hatag na sa ilaang ginikitaw commitment o ginindot na siya. Pero kana gyud iso, pastor ampo sa Ginoo pastor nga gabiton ka sa Dios, nga mohatag ka na mo alang kantider kay aron mapalit og luti ay laki na na. Kana man mapakitabang ka, pero kana bitaw iso nga nag-ampo ka sa Ginoo, mao ni Ginoo akong pagkinahanglan niya. Na itaw nga voluntaryo ba? Galing grab na akong tabang ni Rodo. Padala na ko sa imo ha. Galing para mapalit ng luti. Wala ka na ngayon kung gihatangan ka. Kana maayo kayo na pagsun kay tabang na ka sa Ginoo. Gigamit na lang tawana para mahatagan ka sa imong panginahanglan. Pero ang ipasabot din ng igsoon sa itong gibasa nga pag-abot sa panginahanglan, dagan sa asa ito pakitabang, iyon ang pulong sa Dios. Ang tabang kayang madawat o ang iyang himo nga pagpakitabang sa batas sa Dios dautan. Nga imbis mga igsoon dito ta sa Dios magpakitabang, doon man kang tao, ang paglantaw na igsoon simpag ang Dios. Kaya ang Dios dili ra man larawan lang. Apil man ang imong pagsalig nga igikan ka sa tao. Sumunod nung nakita bitaw dito sa gibasa sa kuan nga ayaw ibutang inyong pagsalig sa tao kay kumusalig ka sa tao unsa kay kuno nang misod dautan niya sa Ginoo, iyon siya tinuno ang tao nga musalig sa tao. So, diyon niya diyo. Apan siya usab maalamon o mudala sa dautan o dili mubakwi sa iyang pangapulong. Apan mubangon batok sa balay sa mga magbubuhat og dautan. Kana din mo na dimensyon din misod katong nagpakitabang o katong nitabang sa nagpakitabang niya. Iyon na balang kasulatan, magbubuhat balay sa mga magbubuhat o dautan. O batok sa tabang. Siya na nimo, o batok sa tabang. Kanang imong
Gihatag ng kwarta para itabang ang Dios suko ana ug batok sa tabang. Lisod gyud sa Dios sa kinakita mo. Muna ko nakita pa, kini mga iso na kung gi-share sa inyo, apil ni sa akong pagtuo. Sa akong kaugalingon, wa man ako ni gisulti para mangigo. Sa uban, ako nang gisulti sa akong kaugalingon pagkatuon kay ngano kay ana di ayo. Kay kung makatunan nato ni mag-isuon, panalangin kita ka is Ginoo. Gusto mo ko sa Ginoo nga masulo niya ang atong kasing-kasing. Pero daghang mga tao nga isuon nga dili na ihatag ang kasing-kasing sa Ginoo. Ihatag nila Panginoon sa tao. Tao pala, padayon na ito basa. O batok sa tabang gikan kanila nga nagabuhat o pagkadautan. Versikulo 3. Karon ang mga ihimtuhanon mga tao. Amo ko di ay? Ang mga ihimtuhanon kuno mga tao o dili Dios. Ug ang ilang mga kabayo unod o dili espiritu. Sa diha nga ang Ginoo mutuyod sa iyang mga kamot. Siya nga nagatabang mapukan o siya nga gitabangan mapukan o silang tanan mapakyas sa tingog. Mao na magsuon sa bersikulo 1 alaot. So sa Isaias kapitulo 31 ngadto sa 3 atong nakita alaot gyud ang tao nga magmuduol sa tao, musalig sa tao, magpakitabang sa tao. Sa Jeremias mo iso 17:5 atong nakita tinunglo ang tao, musalig sa tao. Okay. So, dili ta magsuon na po, mao na gyapon kapitulo, Jeremias gihapon ta. Jeremias kapitulo 17 bersikulo 9 ug 10. Atong basahon unsay gingon dito. Jeremias kapitulo 17 bersikulo 9 ug 10. Unsay gingon? Ano to? Balik dito sa Jeremias kapitulo 17 versikulo 9 ug 10. Unsay gingon? Ngano mga igsoon nga dili kuno ta mosalig ang tao? Tanawa unsay gingon sa versikulo 9 ug hatod sa 10. Ang kasing-kasing malimbungon labaw sa tanang butang o hilabihan sa pagkadautan. Kinsa ang makahimo sa pag-ila niini? Ngano kuno mga igsoon nga dili gibangayo ta musalig kag tao kay ang kasing-kasing sa tao matod pa sa pinabasa ang kasing-kasing malimbungon labaw sa tanang butang o hilabihan sa pagkadautan. Kinsa makahimo sa pag-ila niini? Nawas bersikulo 13, bersikulo 10. Ako ang Ginoo nagasusi sa kasing-kasing. Ako nagasulay sa mga kahilagman bisan sa paghatag sa matag tao sumala sa iyang mga dalan ug sumala sa bunga sa iyang binuhatan. Tanawa na, nagasusi ang Ginoo sa imong kasing-kasing ug nagideklarar kay mong isuon sa Ginoo nga kini atong kasing-kasing sa pilabihan kalimpungan. Malimbungon ang kasing-kasing sa tao na nga nagtambag ang Ginoo ayaw gyud intawag salig sa tao kay kanang tao ang isuon ang kasing-kasing nga dautan ug limbungan. Muna nga tinulog ang tao ng salig sa tao kay ang kasing-kasing sa tao malimbungon kayo. Muna mag-isod wala kitay panalangin basta musalig dito sa tao. Muna ang kamaturan nga to karon nga nakita diha. No? So ingon pa niya sa bersikulo 10, ako ang Ginoo nagasusi sa kasing-kasing. Ako nagasulay sa mga kahilagman. Kita nagsusi sa iwa, kita kay balo sa itong kahilagman o sa inyong lihong niya. No? Huwag kay balo sa kita, ganahan ba ka magsusi? Kasi imagine ang mga buntang na walay pulos. Iyon siya ang bisan sa paghatag. Kanang itong paghatag, doon ay mga tao magigsuon niya ay namutabang ni mo, muhatag ni mo. Pero huwag kay balo, nga kanang iyang hatag, busa na kalitag para sa imo. Muna nga dili kin maayo nga kita misumuduol sa pagpakitabang ng tao. Dili natin ipuntan na itong pagsalit sa tao. Tungod kay ang kasing-kasing sa tao isuod labihan ka malimbungon. No? Bantayanan din na to. Muna ang kamatuoran ng isputan din. So, atong malikita ng sa bersikulo nga naghatag pagdugang kanabang pag-expose mo isuon nga nganong gyud nga sa Dios sa kita mosalig. Tanaw na ito magsuon ang Ecclesiastes 9:3. Ecclesiastes sa upan na pagsultihan ng magsuon gitawag na siyang magwawali. No, Ecclesiastes magwawali ang bote pasabotanan or
siya ang likod. Diya Ecclesiastes kapitulo 9 bersikulo 3. Unsay ingon? Matod pa diya ang isuon. Kini usa ka dautan diha sa tanang butang. Muna nga lisod gid no? Kini usa ka dautan diha sa tanang butang. Nga nangahimo ilalom sa adlaw. Nga adunay usa kapanghitabo ngadto sa tanan. Oo usab ang kasing-kasing sa mga anak sa mga tao puno sa dautan. Ug ang kabuang anaa sa ilang kasing-kasing samtang sila buhi. Ug human ni anak sila moadto sa mga patay. Di pasabot diri man so nga ang kasing-kasing puno di sa tao puno sa kabuang. Ang kasing-kasing sa tao migsuon hilabihan kadautan. No. Sa ato maigsuon nga manang anak sa Ginoo. Kita sa matagusan nato kabalutang nga ang ato kasing-kasing ibang puno sa Dios. Pwede ta makasiya sa atong igsuon. Pwede ta makigsuon nga makasalig ka sa atong igsuon sa pagtuo. Pero kung musalig ka sa mga tao nga dili luwas, wala kang Kristo kana ipitig kautangan. Dautan nila isod. Kita sa ato kong galingon ng mga anak sa Diyos, ang ato kasing-kasing ibang-o. Kita sa ato mga kasing-kasing ipuy-an ni Kristo. Dili na si Satanas ang nagpuyo. Muna kita makasalig ta sa itong isuon, pero dipindi po. Kaya naroon pa kung mag-isuon, nga nagpa-isuon ra. Pero nagbutang ko pasabot tani mga Kristohanon nga nagpa-Kristohanon, pero dili tinuod ng Kristohanon. Ang ipasabot dili magsuon, magkasalig ka sa imong isig ka tao, kung kalatawa na luwas, wala min ako na-explain ka ganina ba? Magkasalig ka sa imong igsuon kung sigurado mo na giminsin sa Balang Kasulatan, ang kasing-kasing ng mga tawanan puno si Satanas. Ang mga kasing-kasing ng mga tawanan ng igsoon, puno sa kamuang. Pero bisan pagani ang igsoon sa inyong igsoon, ayaw yun, kay mga buko ang Ginoo. Asali ko kong pastor, kay pastor, anak ni Ginoo. Asali ko kang Brad Boy, kay kanang gini si Brad Boy, anak gini si Ginoo. Pero bisan pa man ang igsoon, ang punto nato ni makasalig man ka kay naman si Kristo si kasing-kasing. Pero bantayan nato kay kini atong nauna ra ba magsuod is kana ba usahay mapalabi pa nato ang personalidad nga atong nakita kay sa Dios gawa nato nakita. Mo na nga dito na pud basugod ang pagapupos Ginoo. No? Mo na nga kita mabinantayan bantay ka Bible nga pagbantay o pagtukaw kamo kay inyong kaaway mao yawa naglibot-libot ano sa pagpangitag matugog. Wala pag isong nga magbantay yan kung ba nga ang atong mga sali ko ni kuan kay kuan anak ko ni Ginoo pero mag-isong ayaw yun kay mga buko puno niya ang Ginoo basta ang Ginoo yung pagsalig man kay kina tong pagsalig kani mo kay ni Madaybert pero ang dimensyon na to karon diri may isuon mo ni ayaw yung kumpiyansa sa mga tao alawas no wala iyo niya mag-isuon sa atong nabasa bersikulo 3 sa kining versikulo 3, matod pa niya. Oo, usab ang kasing-kasing sa mga anak sa mga tao puno sa dautan. Mamatay kaya tao. Mo na mag-isuon na itong nakita gano. Gusto gid sa Dios may isuon niya. Dito ra kita sa Ginoo sa amin. Mateo kapitulo 15. Dito na po tayo sa Mateo Kapitulo 15, versikulo 19. Sa ingon, Mateo 15, 19. Ang atong iskutan din mag-isuon, nagpalikon gini nga ang atong tagsa-tagsa kapag tuo, atong ginato mag-isuon ikarga, atong paglaom, atong pagsaling, atong ginato ikarga sa Ginoo. 15, Mateo 15, 19. Sa ingon niya diya. Kay gikan sa kasing-kasing nagagawas ang dautan ng mga huna-huna, mga pagpatay, mga pagpanapaw, mga daotang pagkikilawas, mga pagpangawat, bakak nga mga pagsaksi, mga pagpasimpala. Nasulti ni mga igsoon manggod ni Ginoong Hesus Kristo kay manutana man ani ang
mga Pariseo, unsa ko na ang makapahugaw sa tao? Kaya ang ilang pagtuo, kay nangako na ni ang mga tinunan sa Ginoo gawa ng gunaw. Yung siya, unsa ka? Ngayon mga tinunaw na yung badlunga. Nangako na gawa ang gunaw. Motong iyon ni Ginoong Kristo, unsa di makapahugaw sa tao? Yung si Kristo pastorya. Kanang pagkaon nga isunod niyo sa baba, di na makahugaw nimo. Mabitaw na bigso ning mga 70 Adventist bisa yung pagkaon ng baboy, kanang karni baboy kay magkapaimpirno na kay hugaw na mga butang. Ay dili man na magkapaimpirno na kay nahugasan man sa Ginoo, nalibyuhan naman sa dugo. Kay ang pagkapahugaw bigso kana kunong nagagikan sa kasing-kasing na ba yung isulti. Bago si Kristo kay gikan sa kasing-kasing nagagawas ang mga butang, ang mga daotang, mga butang, huna-huna, mga pagpatay, mga pagpanapaw, mga daotang paghihilawas, mga pagpangawat, bakat ng mga pagsaksi, mga pagpasipala. So, mo ni mag-isuon nga mga dili kini ikulong tanusaning lagi sa tao. Bisan pa ganing igsuon mga igsuon. Sigsuon sa pagtuo ako naging gaganina nga 9% nga makasalig ta kay igsuon lang sa pagtuo. Pero ang sun ayaw lang yun kay kanang mga buko niya ang Ginoo. Kasi masayo ko niya mag-isuon nato na gyud mapahimug-atan pa nato ang ulun nga bahin kaysa espirituhan nga bahin. So, mo na diri mag-isuon no, ngano nga dili ta mosalig sa tao kung dili gani ta totally makasalig sa mga tao nakadawat sa kaluwasan. Sapot na mag-isuon sa mga wa maluwas. Sabi ko ni kini makatabang gini na ko ni. Kini ako gini, usay ko gino ta kini ako gini tabangan kay mo ako tunyang panahon gini mo tabang ko nako. Hindi sa mo kuno kadulog ha. Ay si Sister Liling. Dahil kayo tiri mga igsoon ka. Nagsulti si Sister Liling siya pastor. Ako pastor. Sa to nasakitan gid siya kuno nga. Na kasi katong ingon mo kay gitabangan nimo. Gigutom pa kuno siya kay kuan niya, nagagastos pa si kwarta niya. Wa gyud gani kuno makatabang sa iya. Mo gyud kuno hunahuna sa iya mga kuan ani kuno gilantaw lang siya ba. Di kabante ko nagsulti si Sister Liling diri. Abi niya magsulti kano nga dunay mga tao ang tabangan sa panahon nga makakita sila na ikay ng bangon, di lagi makainomdom nagitabangan sila. Nay mga tao yun na imong gitabangan. Ako manginom ison hinumdum ko sa una na ako yung gitabangan. Supi naman siguro na ko ni. Kabangan ako gusto kauban mo si Mahat sa maputi. Luoy kayo, driver ito sikat-sikat. Moto nga, ni ato ko rito gusto sa Iligan City, isultihan ako si Ninumbing. Minum, yun ako. Igsuhan ako sa pagto, luoy kayo. Moto, yun siya nga, sige, Pastor Nonoy, pangita dito, yuta nga atong kuanan, atong unsay tawag ani, prendahan niya atong ipa siya itong himuon na to na pinihalan dito. Moto, nakakita mi diretso pagkasulti, nakakita mi siyang kaitarya magsuon, kalubingan, unya napoy kasalingan. Na, lipay na kayo, lipay na isa, wa na siya naglayo sikat-sikat. O sa pinakakon mga igsuon hinoon nga, ag ako mga igsuon, iya na may kung himuong sulugoon. Pastor, ipaling ko kuha dito, sunod tunga na inisip tabangan. Ako naman yung sumusugoon. Kaya mo sinugdanan may ison nga siya po'y nangulo sa mga kauban nito nga kuno ko, istrikto kuno ko, ako ibutang-butangan mo ng istorya nga mo na, yan mo ito, nangama siya sa mga kaisuunan nito nga ganun na, yabangi, paano ba? Nga ako kuno, dapat muhawa ko, ilisan ko pagkapastor. Kaya nga naman ang mga Southern Baptist, gusto nila nga mailisan ko pagkapastor, siya ko ay gusto magpatalsik sa ako. Kaya hadlo pa po siya magsuon kay dapat ang tato ilang sabong mag-deliver siya saging, kaya naman may kasakingan, deliver ko paingon sa biligan. Muhatag siya bahin sa kuwan niya kay nakita naman siguro nung tanaw tingali niya nga murag hulga ko sa iya kay mag-deliver siya mag-isuon niya ang tago-tago imbis atong iligan, atong deliver ang ilitaw. Dili siya mag-repeat ito sa Ninumbing ako. Mao to pigsa nga nalingkamot siya. Mga kayong tipo, dunay mga tao nga imong tabangan, dili mahinumdum nga sila imong itabangan, mahimo pa inon siya hulga sa imong kinabuhi. Mo na yun ang Bible kaya nga tinunglo ang tao nga mosalig sa tao. Sabi ka nga, ako din tabangan kay makatabang ko rin mo niya nga ganto-ganto na ko, pero nagkabalo, mahimo siya tunok sa imong kinabuhi. Mo na mga isong nga sa ato nakita diri ngano na yun ang tinunglo ang tao nga mosalig sa tao. Kana kamatuoran ni inato matuis, daghan kay mga anggulo diya magsuon nga masuyang ka na.
ikay matuog, mura na magsuon bitaw ka nga prinsipyo nga gitudlo sa Ginoo kung ato gina siyang i-violate, mura gina siya mag-isuon og bangkaw mutusok nimo. Na malitson kita. Mo na man ang importante gyud nga sundon gid nato kung sa giingon sa Ginoo. Dili man daw tan nga mosalig ta sa atong igsuon sa pagtuo, pero ayaw ikarga niya tanan ang imong pagsalig. Kay mahimo kang tinulong o mahimo kang tinulos Ginoo na kay buti pa sa imo nang ilisan ang Dios sa buhi na buhi. So, ingon ana so, na mga tao imong tabangan pag ikaw ay nabangon katawan ka. Amot si Sister Lining kay kini Sister Lining matinabangon mo kini kay siya. Ingnan bitaw gina nako, pero kontrol na lang yung pagka-concern sa ubang tao. Kay moabot ko niyang panahon nga ikaw na maluluoy, katawan na ka na nila sila, magaway na may iba, di mo kitabangan niya, ikaw makapasal-pasal ka, tinabang sa ila, pagka resulta na, katawan lang ka, di mo hatag, bisan, di ante, dito ante, di pag-islap dito ante, o pagpapaliwan to dito, naagian mo na gilatin. Ako may unang mag-aagian na, kaya binabangon lagi kayo kini, pastor ba yan? Hindi na usap, binakaon sa mga tao, may muon man tang-uto-uto. Muna nga, tinutulog yun ang tao ng saling sa tao. Yun ang balang kasulatan. So, muna ang yun sa balang kasulatan, ano niya, ano to? Okay. Sa proverb, katapusan mga iso, sa ini nga kwenta to, maayo-kaayo nga mo pasalig. Dirita sa proverb mga iso, kapitulo 28, 26, Proverb Kapitulo 28, Proverbio, kung panultimon, Kapitulo 28, versikulo 26. Sige nga sa kasulatan. Proverbio, Kapitulo 28, 26. Matod pa nito, siya nga nagasalig diha sa iyang kaugalingon nga kasing-kasing, usa ka buang. Siya nga nagasalig diha sa iyang kaugalingon nga kasing-kasing, usa ka buang, apan si bisan kinsa nga nagalakaw nga maalamon, siya ipalingkawas. So ang punto diri mismo sa bersikulo 26, ikaw kuno gani nga nagsalig ka sa kaugalingon nimong kasing-kasing, ingon ang Ginoo, usa ka buang. Kanina may yung tamang na istorya nga, ako wala nagkugyot kanang makasali ko kay kung prahid ko kayo, mag-ialamon ko, daghan ko katunan, daghan ko kasinatian. Muna bitaw ka muna nga bilib kay kasi ko kalingon, sali kay kasi ko kalingon, niya may ka na ako ni tabangan ito pasidanan ka, sa di ka maminaw ang tambag, di ka maminaw ang tambag na naman. Grabe ang pagsalig sa ikaw kalingon. Unsay gisulti magison sa punon sa Ginoo, siya nga nagasalig diha sa iyang kaugalingon nga kasing-kasing, usa ka buang. Mubi, pagka laina nga pagkasulti no mo sakit pero abi ninyo mag-igsoon sakit kay nga pagkasulti pero makatabang ina nato. Nga bisan kita bitaw bilin kay ka. Pertig ko. Abi ninyo mag-igsoon lagi naay ako nakita may igsoon di ginako. Layo, dili nilayo ako igsoon ako ni. Pastor, maestro, naas din-in. Nagtrabaho ng din-in. Nibiya sa pagkapastor kay na maestro kay nako sweldo pastor kay wa may klarong sweldo ni pastor kay ate yung isa man sa maka di man mo ikaw na lang tao di man mo tiwas platos to ang video na abi ni mo magso believe kasi ko galing bright magod maaitin wali. Pero isa na, yan na yung itanaw, pastor, gamay naman income yung pastor, dili ko magmaestro ko kay, magkuhan ko, mag-teacher lang ko kay, naay 30 kapin, pero pa to, karon kay murag dako naman ang iyang sweldo, murag na sa mga 30 plus, unya, kay kada ba yan na ikatulog ka bulan, naaman na yung mga benefit na makadawat niya, gamay naman ang sweldo sa DepEd sa kanang ilang monthly, gamay naman ang dagko na kanang mga madawat-dawat ng mga bulos-bulos ba, labi na 13 monthly, tuwa pag yung, basta kayo, daghan
Daghan ba dawat ng mga maestro? Nibiya mga igsoon sa pagkapastor kay nagmaestro siya. O sa diyan na mahimo na siya maestro, ang mahimo mga igsoon, ibiyaan ang asawa o mangita siya bako bathala. Karon kay ang asawa mga igsoon kay gamhanan ng puntog mga igsoon, di agtuan ito. Nasakpan na igsoon. Kami giaton sa kumangon, away sila sa kumangon, ingnan sila sa kumangon isa ka pastor. Di kanya mo dibihan, ikaw, kung sa'yo gusto niyo, puspusan ka na ko aning buwan, puspusan ka na ko aning bangkok. Kaya nasuko mo na ko, no? Tinamunan na ito na mo na dako itong tao, taas. Kaya sa suko ka, bunalan na karoon ng bangkok. Matong mga igsoon niya yaduan ito, kailan tagkaso. Pero nanay, lumong, abin mo, nagunahon na mabalik sa ministry. Pero baka ministry ng igsoon, wala na lamig. Tanawan na, ikapila na ako siyang pangod. Murag, ikalima na ako siyang pangod. Pero kung limot na mga igsoon ang picture niya, murag akong papa, bata ako. Muna nga kung palayo ka sa Ginoo tungod kay bilin kasi mo kasing-kasing. Tinumlog yung ka, tama kay gisulti sa Bible. Dili kita magsun mo salig sa tao, o bisan sa ito kaugaling mo kasing-kasing, ayaw yung salig. Kaya kung sa gisulti sa itong nabasa ng igsoon, ang usa ka tawo nga musalig siya kaugaling kasing-kasing kung sa manong, buang, ingon pa sa Ginoo. Una nga, sa atong pagtuon mga igsoon, wala naman tayo, gamay na lagi na 2 oras. Dili pa din nato. Kini atong gituki karon igsoon sa ikatulong nga punto sa ato, a blessed man is a responsible Christian. Nahuman na naman nato ang unang punto nga worship. Naa na sa truth mga igsoon. Ang truth nga itong iskutan diri mao ni nga dili ta mosalig sa tao. Wa pa man nato ni mahuman. Sa sunod pagit siguro si Mana, sunod nga Domingo may iskutan pagya. Naam na punta sa ikaduha nga pun. Sa ikaduha nga pun nga subpoint sa ato ang tema, iskutan karon hindi man nato ni mahuman. No? So, balikan ako mga igsoon ha. Nga kung dunay may mga tao nga mosalig sa tao, tungod kay una, na ang mga tao mahilig magpasalig, makabuhi, patay. Sultihan kami igsoon, maay kami gusto niya, pasalig-salig. Muna nga dunay mga tao nga mosalig, kay maay makay magpasalig. No? Sa Jeremias 17:9-10, ang kasing-kasing kuno sa tao dili ang isaligan kanang kuno ilabihan ka malimungon ug dautan. Ecclesiastes mga igsoon, ngatong gibasa mo gyapon, nagadason mga igsoon nga dili ang saligan ang tao kay kung do na may pinakadautan sa ibabaw sa kalibutan ang kasing-kasing sa tao. So daghan natong mga nahisgutan dili nga mga bahin sa kasulatan Mateo kapitulo 15 bersikulo 9 nga nabita mo salig sa tao kay ang kasing-kasing sa tao hilabihan kabugaw na nagagikan dito ang tanang kabuang pagpatay, pinunglo, kini pakikhilawas, pamakak o mga dautan na pagsaksi. Ug sa itong ibasa mo sa Proverbs review, ang kasing-kasing sa tao kung musalig ka gani sa imong kaugaling kasing-kasing kung sa imong may igsoon buang. No? Una nga mga igsoon, naatay panginahanglan. Asa naman kuno nato ikarga ang ato ang igsoon. Asa kuno nato ipatumong ang atong pagsalig. Dili ko tapos kay wala naman tay panahon, no? Alas nanatang manato atong usa ka oras nga pag-discuss ini nga to ang gisgutan karon ng igsoon. Balikan nato. Asa kuno nato ibutan atong pagsalig ko sa pagpanampakon sa Ginoo. Balik ko naman ganit, nabalik na nila ko. Ingon sa bersikulo 3 mga igsoon, asa kuno ibutan nato dito ra sa Ginoo. Ingon sa bersikulo 5, malipayon siya nga nagabaton sa Dios ni Jacob. Ingon nga iyang tabang kang kinsa paglaom anaas Ginoo nga iyang Dios. Malipayon kita kung sa Ginoo ra kita mosalig, pero sa tao ta mosalig ang sa Ginoo pasidan. Bersikulo 3, Salmo 146 bersikulo 3, ayaw ibutang ang inyong pagsalig diha sa mga prinsipi, di diha sa anak sa tao, diha sa kang kinsa walay tabang. Ingon ang Jeremias, tinumlo ang tao nga mosalig sa tao. Si Isaias nagsulti, alaot ang tao nga musalig sa kagamhanan sa kanasod. So naiskutan na nato kaganina. So
Napagin diri maigsoon ikaduhang ta diri. Una, ang pagsalig sa tao, mapunting sa tao, tungkol kay dunay mga tao nga mahilig mo pasalig. Ang ikaduha, doon na po'y mga tao nga mahilig yun mo salig sa tao. Naay na mga bersikulo ani mga isun sa sunod na natong Domingo ng pag-iskutan kay wala man tayo oras sa tuong oras ng isun. Puntok na po nga alas 10. Ato ta karon isun sa pagtapos. Pero importante mo giya diha. Atong kuno mga isun ang tulong ka mga tulong ka mga butang nga giginahanglan atong buhaton. Una, giginahanglan nga magkabaog kang hatagan nimo una hataging panahon ang Biblia na imong basahon. Sa kita isun atay panahon sa Biblia. Magkaabli lang tag Biblia o Domingo kay mo atong simbahan. Ang uban magani magsun bato mag simbahan o dala Biblia. Di ba? Kabantay mo ana. So una sa tanan nagsun para nga dili ka malihis ang imong pagtuo sa pagbubuton sa Dios. Ikinahanglan sa atong tagsa-tagsa ka panimalay sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi tagaan atong panahon nga magbasa ta Bible. No? Mo ginapara din ta mailag sa yawa. Kinahanglan nga kamauta magsuon maghinumdum ang oras para sa Ginoo. Ang ikaduha may isuon, ayaw kalimti mga isuon, pagpakikistorya sa Diyos, pagpangayo sa Diyos pa. Ayaw kalimot, sige tatanam po no. Pero ayaw yung mga isuon kalimot o pangayo kaalam. Si Salomon may isuon sa dihang nag-inan siya sa Ginoo, pangayo bisag kun sa kayong ihatag nimo. Ingon pa ni Salomon may isuon pag-istorya nga. Ginoo din asa nga dili ko mangayo nimo bisan unsa. Hatagi lang ko kaalam. Ihatagan sa Ginoo og kaalam si Salomon. O si Salomon magison ang pinakadato nga hari sa ilang kapanahunan. So mo nang gison. Una, kinahanglan nga dili nato kalimtan sa hatagan nato panahon ang Ginoo sa pagbasa sa Bible. Ikaduha, kinahanglan kabalo ka og unsa imong pangayoon sa panahon sa imong pag-ampo. Sa imong pangayoon sa Ginoo, kaalam. Kaalam nga dili panghambog, di kay Ginoo, mo akong magialamon ko karon, musikap ko ang mga tao, mobilit sa ako Ginoo. Kaya kay ko daghan kay mga tao nga musaludlaw sa ako to, Ibrahim kay ko, bahay mo ko magialamon. Ayaw ra tibuha. Ginoo hatag ko kaalam kasabot ko sa imong kabubuton. Kana na kay kuno na ang imong intensyon nga para lang gyud nga makasabot ka sa kabubuton sa Dios, kana tanang mga butang nga gikinahanglan sa imong kinabuhi, bisan di pa na nimo pangayoon, ihatag lang niya. Muna yun ang Ginoo. Seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. Abi niyo Mixon, kanala matulong ginato ang pinaka pinitik sa kasing-kasing sa Ginoo. Kanang tanang mga butang ato gikinahanglan, way problema, nahatag na sa Ginoo, kay pakapil na kana. Ikatulo o katapusan Mixon, ayaw gyud kalimot. Una, hatagi panahon ang pulong sa Dios. Ikaduha, mangayo kag insaktong kanang kaalam sa Dios mo ni pangayo. Ikatulo may isuon, ayaw gyud kalimot nga ang Ginoo na higugmas pagkamatarong. Maglakaw kita sa pagkamatarong. Magbantay ta sa baba, magbantay ta magsun sa tong tinguha. Likayan ginato ang sala. Kay number 1 gina magsun nga litag sa yawa nga kung makabuhat yung kasaypanan di man ta perfecto no. Mao nay rason nga mga pagkaalam aron maka-discern ta, aron kay baluka sa mga litag sa yawa nga nagpakaroon inon nga maayo pero di ay mupabalito nga to gapos kasaypanan. Mo na mga igsoon no, likayan ginato sa gahapon mga igsoon birthday man sa kong anak Charity. Nagaling ko ng sprinkle niya. Pag-abot na mo dito ng igsoon, gamay ra ba si Brad John, si Sister Lily, ibato si Sister Lily, si Brad Boyra o si Liwani. Pag-abot na mo dito ng igsoon, Glusman. Moto nga ni Doon dito, ipasunod na sa nga, so ipasirhan ni, sunod lang dito. Kami lang yung tao dito. Enjoy kayo, kami naman, gamay naman po mi. Ligo-ligo mi dito. Mayo, ikaw na yung istorya na ni Brad Boy, kung nga, pinyo Brad, pagtinindutan ni Brad Boy, si Brad John, kayo, dagang tao, Brad, magkasala kita, Brad, kayo, dili, umaligo tani, na mo ambak ni Brad, yung puting kay pa, unya, nindot kay purma, so, bisa kung saan, gini mo, Brad, piyo, makatanaw makana, Brad, makakita ka, ambak sa babae, Brad, na puting kay Greeks, kami rin istorya po, mga laki, makasalam, gini, una-una, Brad, kayo, makaalam ka, Nindot ko nga lingso, lahi ko sulit sa kasawa. Kasala pa ka anak. Kung mo na nga nindot, kaya Brad, nagligo ta Brad, kita ka yun.
Kaya binigyan mo igsuon kay kini pang daot ang una-una, inisala mo ng igsuon. Nabirwa lang din ang equipo sa yawa para makawat at yung panalangin. Kana binigyan mo igsuon. Una, hataging panahon ang pulong sa Dios. Magtuon ka ba? Ikaduha, hinahanglan yun ng igsuon nga mag-ampo ka. Kanang pag-ampo yun ng igsuon nga nakatiming ka sa pinitig sa kasing-kasing Ginoo. Pangayo ka alam. Ikatulo, magligay kita sa sala. Kanang isang buhaton nato na blessing sa Ginoo sa ato. Prove na gina. Kami wa gid kita ng igsoon. Pero sa Ginoo gyud kitagaan sa Ginoo sa gitingwa sa kasing-kasing. Ato tas pag-ampo. Amahan ako nga langit nun, salamat sa imong pulong. Itugod Ginoong Dios nga ang amo karong gisgutan makahatag kini Ginoong Dios og bitamina sa among kalag para Ginoo mahimo kami preparado sa imong pagbalik. Hapit na gid ka Ginoo mobalik sa kalibutan. Dili na gid madugay Ginoo. Mga piliman ng Dios nagakahitabo na. Ang tanan nga pamulong nimo naa na. Usa Ginoo kami wala may mahibalo kung kanus amin nimo tawgon. Wala kami kay balo Ginoo kung kanus ang muundang ang among gininhawa. Imo ang Ginoo samtang niya pag kami sa kalibutan. Maimbis na mo Ginoo ang among mga adlaw, ang among mga panahon diha kanimo. Si kamatayon dili na mo balikayan. Ug ang among Ginoong Dios nga pag-undang sa pagginhawa dili ginamo ni Ginoo papunggan. Pero itugot ang Dios nga samtang niya kami sa kalibutan, hatagan kami nimong panahon, makabuhat kami sa pinaka-the best sa imong kananaw Dios. Salamat sa kaluwasan nga gihatag namo Ginoo. Sa ngalan ni Jesus. Amen. Okay? So, isa din tamag langan ihatag nato atong panahon sa tusong leader para sa pag-lead sa ikaduhang sa atong pagsimba. Hello. Pagsugod sa itong karong na itong mga hymnals, hymn number 18,